We're looking at the aftermath of one of the strongest storms ever to tear across the ocean and smash into land. This is probably one of the top 12, so in the top dozen of all storms ever seen on this planet with the satellite or in person. That's how big this is. It is not as deep as... I mean, look at these pictures. I mean, the destruction is incredible. Hundreds of thousands of people displaced, some more than 10,000 Perhaps feared. millions. Yeah, more than 10,000 Displaced. feared dead. These winds were almost 200 miles an hour. Ako si Jolito Ariahot, President sa Quezon Junior United Farmers Association, CUPA, din sa Ormoc City. After Yolanda, tanan jud din halos, kumbaga tanan lubi, kumbaga devastated jud siya ang sitwasyon. Kumbaga sa diri kalubian man jud ni before, so pag magita nato karon istag sa dalang jud ang nahabilin niya kalubian. Kuan after Yolanda, so City Agriculture Office nagpatawag og usa ka meeting og nag-encourage sa among mag-organize og usa ka association para sa pag-retrieve sa mga debris nga nahitabo tungod sa Yolanda. Ang pangita jud diri is usually is manananggot. Karaghanan sa mga tao diri is manananggot. So nagsalig sa lubi. So kuprasan, nayuban yung mga maisan, katubhan, so mga may kasagingan. So madyan na siya diri ito lubi, o tuba or saging sa pinaka resource income diri sa matag simana. Ang nagsugod mis mga 20 sa organization nga natuko diri sa Quezon Junior. So karon na nami sa 97. Bisan pa man og daghay mga threats, mga challenges sa pagtukod og association nga ang uban mingon kuan na siya kanang overnight na siya, pero I think nga dili na siya ako na baliktaron nga prinsipyo sa mga tao nga kana nga mga hunahuna nga kini nga association is mag last jud nga sunod sa mga next generation. Ang DE naman, ang uban sad nga mga NGOs nga nitabang sa amo, nag-facilitate sa amo sa seedling materials. So this ang amo mga seedling materials is from BSU. So kay nakaibaw man nga ang BSU is a good quality ang ilang mga product. So and at the same time the training from BSU para sa aming mga farmers. So dito nagsugod nga naghimo lang ginagmay lang ang mga plat lang siya, then eventually nakuha na mo, na-expand na mo hangtod karon nga ni tubo na siya. Before may kami project kami sa cacao, sad to say nga na failure tungod sa init sad. So ang kasaba mo yung nag-sustain jud sa amo at nakita na mo nga na potential sad siya nga kuan kanang padagkaron kay na market, at the same time resilient siya sa mga sa weather conditions at siya. Ang kasaba is kuan jud siya kanang fit din ni sa among lugar tungod sa among terrain kuan sa among yuta. So kuan kanang nagtry man gud make mga different variety of kanang mga plants, no. So during the time is may init og pila to ka buwan, I think 5 ba to or mga kabuwan. So nakita na mga ang kasaba ray nag-sustain. So buti pa sa amo tan-aw nga ang kasaba bisan pa man sa unsa nga ingon ani nga nay mga weather disturbance, so makasustain jud ang kasaba. So man amo gipadagkan. At the same time, opportunity sa to nga kuan nga mong kasaba is na adjoy market. Wala jud siya masayang siya sa kasaba. Kami kung unsay mga inputs o mga trainings, knowledge nga gihatag sa DA, sa gobyerno, sa BSU, so amo na gina-apply kay nakaibaw man mi nga kami mga farmers sa god mi wala god mi dili mi expert sa ingon ana. So kami nga apply namo
super nakita na mo nga kuan ka ng good ang result niya. Sa trainings, kung may mga value-adding product sa processing, so pag ang pagdili naman pwede sa processing, so nami ang San Miguel sa for feeds. Karon ang tungod sa among quality sa among stocks, so wala mi mahabilin sa among pag-harvest namo, wala mi mahabilin tungod kuhaon sa gobyerno. Kuhaon sa DA, paliton sa DA, ipanhatag ngadto sa ubang mga LGUs. Ang atong gobyerno naman nag-promote man jud sa ani kasaba karon kay nakita nila nga mo ni ang mo sustain in times of calamities. Before pa man nag-encourage sa nagkuan jud mi ani nga kasaba kay pag in times of mga disaster calamities, ang kasaba is mapuslan. Okay, so kami last 2019 kami nahimong kasaba Cluster Management Excellence awardee for the first prize. Tungod ang kami pag unsay ang amo lang na kuan nga unsay kuan sa gobyerno sa amo particular sa DA man na siya nga kuan program. So may nga cluster, so ibig sabihin nag-compose jud mi og 30 hectares more kasaba production. First prize man to siya is worth 2 million. Okay, so sa YRRP nga natabang is like cheaper, so kasaba cheaper, so dako ganay siyang tabang sa amo kaysa manual siya. Ang cheaper man gud ang paspas man gud siya, so maka-produce mi og 3 tons per day to 4 tons per day. So unlike kung manual, so it's about 1,000 ra siya ka 1 tons ra siya. So paspas yun siya ang kuan labi na kung nindot lang labi na kung tag-init, so kay makapaspas sa produce o kanang among kasaba kanang product. So kung manual lang atong gamiton is daghan ang magamit ni mga tao kung daghan gusto sa dimo makataas og kanang volume production. Pero muna kinahanglan nimo daghan tao, so daghan ang imong kuan bayranan kumbaga kay dako ang imong mas dako sad ang cost sa manual process kaysa sa machine. So man nga kumbaga kung mag-ngarite sa kasaba cheaper, less ang tao, paspas ang production. Kami naman through the effort sa atong City Agriculture Office din sa Ormoc City na before na gamay pa lang ang among kuan ang among production. So, pinaprocess na nila ang mga documents na kinahanglan. At the same time, during that time, kami naka-partner mi sa ubang co-op nga member o accredited sa San Miguel. Parang among mga members, mga farmers, ang ilang mga kasaba dili madaot. So dako gyud ni gikatabang diri sa among barangay nga nahimo ning Aciopa United Farmers Association tungod kay nakatabang ni sa among mga tao diri nga kaniadto sa wapay abot ang Yolanda mangoprase na sila na karon nga nianang kuan sa samtang nagpaabot pud sila sa katong mga lubing nga nangatumbag ipangtanom wa pa man sila lain mapanginabuhian. So ang uban nga walay trabaho niya sila diri sa asosasyon. So usapod nga natagaan pud namo sila og trabaho. Dako ang gikatabang sa BSU kay sila gyud ang naghimo nga ang kasaba mahimong intercropan sa mga lain-lain nga mga produkto. Limbawa ang BSU diri ni Saka nagpahimo og demo farm, kasaba, intercrop, kamuti, mani, mga vegetable din ha nga patanom. So mais, labi na ang mais. So sa mais hangtod karon wala gid mi kuan na gid sa mais kay samtang naghuwat mi sa balanghoy makaharbis na mi sa mais. So dako gid ang katabang kay wala man mi kakuan nga pwede ra day intercrop ang mais sa balanghoy. So bisag mani, so mani nindot sad kayo ang kuan sa balanghoy intercrop. So nindot mao ginay amo gi kuan nga og di patungod sa BSU nga ni hatag ana nga mga teknik. So wala sad mi ana siguro na mi kinaugalingon nga pangkuan diha pero di gid para sa ila nga pwede ra gyud ay pwede makahimo pa nga lain income samtang nagpaabot pag-harvest sa kasaba.
una nga among istorya nakatabang sa among pamilya, maliban sa among mga asawa nagtrabaho kami pod mga asawa na apod sa asosasyon. Mag-process mi og mga root crops among ipangbaligya nami pisto sa City Hall, gitagaan mi ni Mayor Richard, magpoto mi, magkamote chips o kamote juice every Friday niya. Kana among kita, among tagaan og siyang asosasyon, kuwaan sa expenses amo mabahin-bahin mga food processing. Nakatabang mi sa amo pamilya. Naa nami pangbawon dili nila nga adlaw-adlaw nga pambawon allowance. Ano niya, mga project kay ang kita sa amo pamilya ang mga bana through pagkaon raman niya, mga medicine ana o vitamins. So ang pang-allowance sa amo mga anak na ako nakuha sa amo income mga food processing. Before after Yolanda ang kato si Ma'am Roa nagkuan man pud to dire sa mga sweet potato. Naka-training na gud mi, balik adto mga ikatulo ka bisis. So last na mong training katong sa YRRP nga dito sa LGU Health. Sa una dito mi sa root crops. Sige migkuha dire undercare. Dako ang akong pasalamat sa YRRP tungod kay sa mga tabang nila sa amo gikan sa pag-training sa mga gamit sa agriculture ug sa palambo sa among asosasyon nga hantod karon nagsustain gihapon sila. So salamat jud kaayo, Mamang Sir.